O karon mga kasama ni katapos ang sumpay na itong sugilaron, Cecilia. Ayaw ka bala ka. Tinigpanganak na ako. Di na ko idap ni mong ato anak. Igo sab nga malimot na ko ni mong anang hikayon na. Sharusad. Gusto ka malimot ako? Oo. Pero dili na ko sakitan. Kay sakit kayo on, inig sakit sa kong dugahan. Unyag dili ko gustong imong kalimtan. Ansa? Asa ka paingon? Nga naman? Muuban ko. Ansa? Kung asa ka, adto sab ko. Ubanan kong akong maabot nga asawag anak. Ansa? Time pa, uy. Unsa tayo magkisulti? Asa to? Katugod! Katong ubanan ako ang umabot kong asawag anak. Maugid lagi ako na dungkong ka. Ay, sigara hap. Sikaran ta karon. Kinsa imong umaabot nga asawag anak ba? Ikaw? Klaro anak. Kinsa ingon? Ako, karon lang. Hilason! Tawan na dabi! Adto na ta? Ako ra, okay labot. Oy, kone. Oh, Di mayo nang mag-ung-ong spultahan, oy, labi na kung mabdos. Kay dugay kang makaanak-anak. Muong-ong sab ng imong anak. Padayon na nang umaabot ni mong bana nga akong umaabot nga umaga, day. Unsa nay? Klaro ato. Ulit-ulitin. Unsa? unya nay. Adto na mi. Ay nala, sige dong-dok. Umaabot na kong umagad. Ay, kanay bala na kong anak nga nag-inoi, ha? Ay, wa ko mag-inoi, oy. Tinud-anay ning ako. Bahala mo di, oy. Adto na ko. Oh, nay. Salamat ha. Ayaw, sige na. Okay na, apasan na to kay yabagod baya putog utok usahay. Salamat nay. Adto na ko. Ikaw na'y bahala sa kong anak, Dudong. O nay. Kawa ko magdahom sa among kapobre. Magkaumagad ba dayon niya kung usa ka doktor? Bantay lang mong mga silingana mo nga mga hilason kay sa una. May umaabot na kong umagad nga gwapo niya. Doktor pa yun, ha? Bantay lang mo. Di mo pabaylo na ako sa una. Bantay lang yun mo, oh. Kay magpabaylo gihapon ko. Unya, kung madato na unya mi. Mirukbuang, garasad. Tuni, wait. Wait na naong ni mo. Paulis inyo, oy. Ay kung sa muka kay mulakaw na ko. Nasuko ka na ko. Wa. Pero nasuko ko sa kong kaugalingon. Kay nahigugma ko di mo. Ngano? Kay nga na laging nahigugma ko di mo. Da. Nagmahay ka? Mulang. Dili ba day ko ang higugmaon? Dili. Kay anak ka kataas, oh. Samtang ako, ubos ra kaayo. Taas kay katsud. Taas kay kakahintang. Di ko makaabot ni mo. Busa. Uy, Dili pa ba ko ang ngayon si Munggugma? dili ka ang ngayon. Tsara, dili gapon. Ay, sa Tampasa kay misamot ako kalibog kanila. Kabuangon ako na. Asa ka tapita maglipog? Kaya akong klarohon. Sa imong kiss. Huwag kayo mo maklaro. Akong uspon na. Ay, ops. Tansa. Nga no laging gihagkan man ko nimo. Ganda ay. Uy, update ta. Kinahalan pa ba? May umaabot na maganit ang anak. Laos-laos na nga ito simbahan. What's up? Loko ni. I know. Kalit kayo. I know lisutuhan. Apan ako mismo. Ako mismo, dili ko makatuo sa kong gipatilyan nimo. I only realize my true feeling para nimo. Diyang imo kong kipiyaan. Diyang wala ti ka maabdi dito sa ospital. Wala kong mapuang ko ni. But then, I realized how much I needed you in my life. I want you to be my wife, Kone. Will you marry me?
Unsa? Jude! Connie, please. Marry me. I can't promise you everything, but I can promise you that I will do my everything or magmalipayon ka. Oh, Connie! Connie, asa ka? Ayaw na ko talik di. Balibaran ko nimo. Dili ka mo sugot nga mamahi mo na akong asawa. Sabat diha. Mga sawa lang kaglahos na ako nga dili pa ganita uyab. Oh, Panguyabi una ko no. then asa ka pa yun? Alar. Sa amo good. Mupauli ko. Oh, Para mamisita kag manguyab na ako. unsa? Okay, I will do that. Malipayon kayo ko, anak, Cecilia. I have never felt this happier and contented. All these years nga na-insecure ko sa imong inahan nga way daotang nabuhat diri nako. Ug wa gani masayod sa gibati ko ngadto kaniya. I finally has let it go. I was wrong, and I'm sorry, Iha. Tita, Mami na Cecilia, tungod kay asawa ka sa akong anak. Call me, Mami. Mami, Am I forgiven now? Oh my God. I can't thank you enough, Iha. Dali, give me a hug. Oh, thank you. Thank you, anak. Kamu lang? Come here, son. Thank you, baby. Ako usab, buot kong mapasalamat kanimo, Cecilia, sa pagdawat mo pag-usab ka namo sa imong kinabuhi. Mami, Oh, that sounds much better. Karon nga, okay na kamo duha ni Mami. Mahimo ko na bang payo ang pag-usap ang imong mga kamot? Andrew, I never had the chance to ask for it. Si Papsi ang nagplano sa itong kasal. I was so scared back then. Pero kaniadto pa lang, this is all I ever wanted, Cecilia. Ang maako ka sa hingpit. Now, I hope you won't turn me down this time, Cecilia. Di niya tubangan sa kuinahan. Pangayuon ko ang imong pagtukot. I want to renew our vows. Will you marry me? Andrew, Please, say yes. yes. Yes, Andrew. Thank you. Thank you, wifey. Thank you. I love you so much. Andrew, Dili mo mahayag kini pagdawat mo pag-usap ka namo sa imong kinabuhi, Cecilia. Salamat. ang imong cellphone, tingali pa hinungdanon nito pagkauna. Oh, uy. Wa man ma-register ang caller. Numero na. Tubag ka lang una. Oh, okay. Hello? Hey, baby! Oh, Monique? Oops. Sa dili pa ni mo putlon ang atong panagsulti. Tag-ana una kunhain ko. Dili ko interesado si mong duwa, Monique. Bye. Dili ka interesado na ako, but I'm sure. Interesado kang masayad kung ang gibuhat ko din sa eskwelahan sa imong anak. Usa? I'm taking your son with me, Andrew. No! No! Don't you dare touch my son, Monique! Andrew, That would depend on you, baby. Shit! Oh, that's
harsh to say sa babaeng nagkupot karon sa kaluwasan sa imong anak. Monique, I swear, bayaran mong mahal ko may daw tayong buhaton sa kong anak. The rest I am willing to take. Damn you! I will be done without you, baby. I think you're a drug. And I'm overdosed with you. Shit! Damn it! Don't you dare touch my son! We'll see. Bye, baby. Oh, no! Monique! Monique, hello! Monique! Ano ba nagkisip mo itong anak? O sa kibuhat ni mo ni kang Andre, ha? Diyos ko, ang akong apo. Saan you need to hurry up? Buang si Monique. Wa na si sa maayon niyang panghisip karon. Tingali ko sa iya buhaton sa akong apo. At doon ko nga itong anak sa gibilang taniyang daycare center. Umuaban ko. No, dili ka lang uban ni Mami. Pero Andrew, gusto ko magkasiguro nga way na utang tahitabo sa atong anak. Sige na anak. Tawagan ko si Himmy lang. Lakaw na kamo. Okay, let's go. Naarang anak nila ni Cecilia ug Andrew. Nagsigig panlantaw din sa gawas sa gate. Nabisi ang gwardiya sa pagpamadlong sa ubang mga bata nga nag-away. Iyakin ang gituol. This is my time. Duulon ko na si Andre. Hi, Andre! You know me? Of course! You are Andrew and Cecilia's son, dili ba? Yes. Hello! I'm your Tita Monique. Higala ko nila ni Daddy Nemo. I saw you now. I remember. Dito sa mall. You were with Daddy. Exactly! I told you, di ba? Higala ko ni Daddy at Mami Nemo. Come on, take my hand. Oh? Why? Because we are going to eat ice cream and cookies sa dili pa ta kaihatod nila ni Daddy Nemo. Really? Oh, do I look like I'm lying? Oh, no. That's it. I'm not lying, baby. So, tara. But Mommy said I will wait for them here sa school, man. Surpresahon ta sila si Mami ug Daddy nimo, okay? Tawagan ta sila nga mga kita sa mansyon sa imong granny. Ha? Wa mo pa makita sugad si granny nimo, dili pa? So, I'm taking you there. Really? Yup. Really? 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 Yay! So take my hand. Let's go. Let's go. Hot boy. How does my granny look like? Is she good? Is she old? Is her hair all white already? Matubag ka ng tanan mong pangutana, unya, kung makita mo na siya. I'll get to meet my granny na. Yay! Yes, Andre. You will meet your granny na. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your phone. Shit! Hindi na ko magkontak bisang saon ang numero ng Monique. Andrew si Andre. Tinggal ko sa iyo buhatan sa tong anak. Huwag siya na itong buhaton sa tungkol. I won't allow that to happen. Doon lang ta.
Sorry sir, nalibot na ko tibok eskwelahan pero wag ko nakitang bata. Tini mo to siya ganina sir, barog-barog nagpaabot ninyo pero nuwa magkalit. Shit! I will show your skull kung may may tabo sa kong anak. Sorry sir. You should be sorry. Kaya huwag ka magtarong sa mong trabaho. Nagkagawas din sa eskulahan ang akong anak, gawa ka magkabantay. Andrew, ang atong anak. Baby, pagitaon ko ang atong anak. Di ko mahunong hangtod na makita ko siya. Andre! Oh, are you full? Yes, tita. Excuse me. It's okay. Magalingaw kang bataa ka. I like. I want to keep you. What? Na-enjoy ka ba uban ako, Andre? Yes, tita. Are we going to Granny's house na? Yes. Yes, Andre. Pahingo na kita dito. Yay! You're sleepy, baby. Yes. Then sleep lang una. Pagkahon ta lang unya ka kung moabot na kita sa nimutangan ni granny nimo. Okay? Okay, tita. Good boy. I never knew nga ma-enjoy ko upan ang imong anak kang Cecilia Andrew. I want to keep your son and make him mine. So may instant akong anak nagikan mo. Kung dili ka man mo uban ako paingon sa Europe, then I am taking your son instead. We will live happily all day, every day. O paniguroon kong malimtan niya ang matuod niyang inahan. I never thought nga, lingaw di ay ang mamahimong inahan. Honest, sige pregnant kung mahimong ma-instant lang di ay tanga inahan. All you need to do is grab your boyfriend's child. Gawin! Dahil kasi... No, di na kinanglan. Gusto ko lang masayran kung hain ka ron si Monique, Mr. Falcon. What? Please, nauban ni Monique ang among anak. Tigalig ko siya ang buhaton ini. Please, you need to tell me kung hain ka ron ang imong anak. Tigalig, kung siya ang buhaton ini. Please, Mr. Falcon, you need to tell me kung hain ka ron ang imong anak. For my child's safety. Please, sir. My daughter is madly in love with you. Sir. Lalo ko naunta nga dadon siya sa laing nasod aron malimot siya nimo. Apan, mipalayo siya sa diha na sayod siya sa akong plano. Apan, nasundan ko siya sa iyang kitaguan. Nasayod ka? Yes. But please, ayaw pasakiti ang akong anak. She's my everything. Apan, wasa ko makauyod sa iyang pagpangindap sa inyong anak. Basta, sige, ubanan ko kamo sa iyang himutangan. Thank you, sir. Thank you. Let's go.
Way kalibutan ang bata nga gidako da dinhi sa akong gipunduhan nga usa ka apartment. Nahinanok siyag maayo. Giduka human mabusog sa iyang gikaon. Parehas to Andre. I also love ice cream. Pero nagpugong lang ko kay dili ko gustong manambok. You know, body conscious. You really look like your daddy. Hinungdan nga na interest ko nimo. Kay sama na nga may anak na ni Andrew. Dili lang gikan sa akong sabakan. But it's okay. I don't get to bear the pain sa pagpanganak. And my instant Andrew Jr. na ko. Mura kong nagtutok ni Andrew sa kamay pa siya pinaagi ni mo, Andre. Gusto. Tawagan ko si Daddy. O paibaon ko siyang mularga na kauban ni Andre paingon sa laing nasod. And I want to leave as soon as possible. Huwag ako na unya ang iluhon mong inangan, Andre. Ako na. Ikuha mo gikan ako si Andrew Cecilia. Pues, kuhaon ko usap si Andre gikan nimo. Okay, let the game begin. Manawag na ko ni Daddy. Dolo ba ta? Yes. Tingali ko sa na iyang gibuhat sa akong anak. Wala tang buhaton si Monique sa tuwa ng Cecilia. Wow. Si Monique kini nanawag. Hello, Iha. Hi, Daddy. Oh, Iha. Hain ka karon. Maayo kay nanawag ka. Are you okay? What can I do for you, baby? Daddy, gusto na kong mularga sa laing nasod. What? Then good nga nakadesisyon ka na, Iha. With my son. With you, who? Agong anak, Daddy. Among anak ni Andrew. Gusto kong ipalihok mo ang iyang papeles aron madako siya sa pagbiya ko paingon sa laing nasod. Iha, where are you now? Aron makasulti tagmayo. You are with anyone? Nope. Pinky swear? Yes, baby. Pinky swear. Okay, I will text you my address, Dad. Bye for now, Daddy. I love you. Oh, I love you, baby. Hain si Monique. Uban ba niya ang akong anak? Ang among anak ni Andrew? Wa ba siya daw tagibuhat kang Andre? Ha? Wa. Apan, matod niya nga dadon niya sa laing nasod ang inyong anak. Unsa? Andrew! Andrew ang atong anak! Wala daw may tawos tong anak Cecilia. Tabangan ko kamo mabawi ninyo ang inyong anak gikan ka, Monique. Daddy's coming. Your Lulu is coming here, baby. Oh. Tita, Hi! Nagmata ka na di ay? where are we? Somewhere. What? Where man na somewhere? Basta.
Prepare yourself, cause your lolo is coming. Gusto kong maila-ila mo ang imong apuhan nga lalaki. I have a lolo. Of course! And he's my daddy. Your daddy is also my lolo. Yep. And meet him. Ug nagkasiguro kung magkasinabot mong duha. He will even spoil you like he did to me. My daddy is a good spoiler. Oops. I think that's your lolo na. Wait lang din ha, okay? Mo na ba kining dipita? Mauna kini. Then, let's go. Kadit lang. O sige na. You have to promise me first Sa unsa, Mr. Parcon? that you will not hurt my Monique. Kung di pa sa kita nga ako anak, then, uwas ko buhato niya. That I could promise you. Apat sa oras ka pasakityan niya, pisan ang tumulo sa tudlos ko anak. I'm telling you, sir. Dili ko siya mapasaylo. Andrew, Muuban ko. Dili ka lang, Cecilia. Ako di magkisulti ka, Monica. Mas maayang di ka rin makita. Kuha ang atong anak. Please. I will. I promise you. Bawihion ko ang ato anak, gikan kang Monica. Daddy! baby. Monica, Sorry, baby. No, Dad! Nalipay ko nga kauban ni mo karon si Andrew. Hi, baby! Andam ka na ba? andam ko nagkuha ng ako anak, gikan nimo. What? Oh no, baby. Dili mo kinalagwaon si Andrew gikan ako kay magdungan kitang tulo sa pagbiyak gikan dinhi paingon sa laing nasod. We will live happily ever after. Dili ba, Daddy? Dad, say yes. We will be happy, right? Baby, Say yes! Ay na nga akong anak. Atong anak. Ato ng anak si Andrew. Unsa? You're insane, Monica. Kuhaon ko ang among anak ni si Cecilia. Pawas sa gyaran. Kuhaon ko si Andre. Andre! No! Andre, anak! No! Dili mo makuha ka na ako si Andre! Monique, please! Wake up! Bisan sa may buhaton mo, dili ko nimo. You hurt me, no! You hurt me! Pues, dili mo makuha ka na ako si Andre! Monique! Iha! Monique! Kadit lang, Iha! Iha! Kinahanglang mabawi ko ang akong anak, gikan si mong anak, sir. Samtang wa pa siya daw tang gibuhat ini. Tingalig nga, buhatan usab niya og dautan ang among anak ni Cecilia. Sama siyang gibuhat ka, mami. Unsa? Andrew, si Andre. Hi, si Andre. Ay, kabala ka. Bawi unta ka itong anak. Dali. Sundan tayo sa susod. Shit. Gilak niya ang pultahan. Ginoo ko. Tingali ko sa iyo buhaton sa bata. Andre! Andre, anak! Tita, where's my lolo? Mga pusit sila! Ila kong kitabangan! Huh? Takot ko nila! But why? Gusto mong eksibisyon? Pues, sige! Pakit-on ko kamo. Dali, Andre! Tita, out! Where are we going? Nagtuo mo ba sa yung sayon ako ninyo? Pwesto sa iyo po! Makita ninyo! Marikad! Aray! Aray, magkagsamas ka din sa piranda, tita. Shut up! Saluyo. Tingalig may kagyaan, Saluyo. Daddy! Oh, ginoo ko.
Andre! Anak! Diyos ko! Monik! Monik! Monik, maluoy kayo! Pasakiti ang akong anak! Anak, Monik! Monik! Anak, pamati ako! No! Si Andrew lang ang pamatiyon ko dyan! Anak! Monik! Please! Ihatag na ako si Andre. Kung gusto mo magkauban ng imong anak, first uban ako! Mamiya kita din ni Andrew! I promise you! I will be the best mommy and the best wife to you! Anak! Anak! Andre! Magkasa ka na ng bata! Tigalig, mabuhian mo ka na! Ayaw siya gitungtong sarili siya ng balkonahe! I will do it then! Sa'yo na kung ikasinabot, kana kung ikasabot mo lang si Andrew to come with me. Monik! Usaw di makapagpasabot. Huwag ka paing na ng atong relasyon. Kay Minyo na ko! Dili ka na problema, Andrew! All you need to do is annul her. Then, mamiyap kita giganinhi. We will be happy, baby! You will be happy with me. I will satisfy you every day and night. Monik! I don't love you! Si Cecilia ang gimahal ko! Pasaylo ako, Monik! No! Shut up! Ayoko padunggan ni Ana! Baguyang imong gisulti! Ingna kong ako ang imong gimahal! Ingna ko, Andrew! Monik, please! Say it! Or ihagbong ko si Andre gikan din sa may beranda! Ayaw! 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 Then say it, Andrew! Say it! Tita, I'm scared. Andre, anak! Mami! Andre ko po! Maluoy ka, Monik! Maluoy ka sa mga anak! Please! Ayaw nagbuhata! Mag-agad ang kinabuhi ni bata sa isulti karon ni Andrew. Tell me, you love me, baby. Sige na! Nagpaabot ko! I'm waiting, Andrew. Ay! Andrew! Shit! Andrew ang atong anak! Ay! I love you! Louder, baby! Say it to the world that you love me! Shout it out! Damn! I love you, Monik! Hinabati mong gisulti ni Daddy ni mo, Andre! He loves me! I love you too, baby! Daddy! Help me! Shh. Daddy will join us in a short while. Oh, shit! Iyang kiagbayan si Cecilia? O iyang gihapuhap ang bukto ni Inis samtang naghilag? Shit! Ah! Andrew! Gusto ko bang ihagbong kong dayon kinimbata kay kanina? Ha? Kani? Ha? Ha? Monik! No! Pues! Buhi ka na si Cecilia! Ayoko pagkit ang sweet ka niya kay mabuka lang akong dugo! Shit! Bisan tinggal akong dugan! Shit! Kasakit! Monik! Anak! May kupot sa sendugan! Anak! Anak! Abli! Abli si daddy nimo, please! Ang imong tambal! Nadabo ba imong tambal? Anak! Ginoo! Ginugo! Ginugo yan si Andre nga nagpatok si Mama Sareles! Diyos ko! Andre! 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 Ano nga itong anak? Andre! Andre! I got you, son! I got you! Andre! Andre! Andre nga itong anak mo na matingog si Andre! Andre! Anak! Oh, no! Natumba si Monik! Please, Andrew! Help my daughter! Monik! Andre!
Cecilia, nawadalas pa ni mo si Andres kakuyo. Kuha nga itong anak. Kinahanglan katabangan ko si Marik. Sige, Andrew. Bukog ko kinibitana. Murik! Wala siya primo. Nanglus pa rin sa bayo. Murik, wake up! Niya na paingo din ang ambulansya. Wake up, Murik! Andrew, I'm sorry, Murik, but I'm never sorry that I loved you. Baby, hold on. Paingon na din ang ambulansya. Hold on! Day! Connie, Ay, nang ako kinugos ha? Kumusta naman yung gwapo bata? Kaluoy ba ni uy? Sus! Tiya lang ko ay... Talagkot yun ako atong bayhana, uy! Babe, dili ka mahimong mangisog kay mabdos ka. Nga naman di ay, sus, imus-mus kung itong naw atong bayhana kung makit-anak ko siya. Bantay lang ito siya, oh. kritikal sa pagkahimtang karon ni mo ni Connie. Unsa? Nga naman di ay, nasam day siya? I'm sorry. May katampo sa pus kahimtag karon ni Monik. We gave her everything aron lang malipay siya. Para ma-enjoy niya ang iyang kinapuhi kay nasayod mi sa iyang inahan. Nga may mong una siyang kuhaon ika na mo. Apan karon, seeing her like that, I realized I could never be ready. We will never be ready. Pusada doon na mo siya sa laing nasod. Patambalan ko siya sa labing maayo nga doktor. Sir, I'm sorry for all the burden nga nahimo sa akong anak diyan ninyo, Andrew. Labi na gyud sa inyong anak. Ipaniguro kung dili na mo niya masamo pagpisang kanos I could never ask for more than her wellness, sir. Hinaut mo ta. Nga malabang kini ni Monik. Kone, babe, gawas na diya ba? Sige na. Dili ko. Nang luod ko din mo. Sorry na lagi. Sige na. Okay, musugot ako. Abli na ning pultahan. Masugot na ka? Sure? Makapalipay na yun. Then sige. Yan ang akong bukton. Paak na. Aron makanto na to sa beachfront. Nagpaabot na sila nato. For God's sake. Kasalo na to, Kuni. Busa sige na. Oh, paak na. Yay!
Thank you, be. Grita! Sus! Sus! Suko ka? Ay, Bala ka. Gusto kong balik sa kwarto. Tipa. Wow, uy. Huwag ko masuko. Ingon ko, sus. Kuan kining kalamigin ni mong mudag kit-kit. Mura na, uy. Huh! Midot ka lang imong hipon sa kong bukton, oh. Ay, kano sa may tao na mahuman ng pangaaw, eh, day. May manggit kayo kang kit-kiton, Jud. Uy. Jud, di na lang tamot-tambong sa atong kasal. Dinhin na lang ta sa atong kwarto. Kit-kiton lang ta ka. Unsa? Hey, Hi. wow. You look so beautiful. Ikaw, Sab. Gwapo kay kasi magisaloob. Let's go. Dala mo kasal na to. Sige. Tana. Wait. Hey. Nga nang kisira mo pagbalik ang pultahan, ha? Jam. Purag di na ko makapaabot. You look so sexy with your Hawaiian dress. Isa ba'y nagkaroon na nga motif? You look so damn hot. Unsa? Andrew, mahimo ba? Kang kuni kining ideya, og mitando ka, busat ta na. Maikog ta sa mga nanambong nga atong gipapaabot. Let's go. Just 1 minute. 1 minute, Dili. please. Dili, onya na. Sige na, let's go. Okay. Pero, buntagan ka niya, ha? Huwag balibaray, ha? Dugay na ba ako mong gilutas? Sukad lang nga nagbalit ka. Wala ba ako ni mo pataparan ni mong higda? Kung dili mahuman ang ato kasal kong adlaw. Oh, I don't see the logic ever. Ikasado na. But, it's what you want. So, huwag na mo gawas pagpaabot ka maabot ka ng adlaw. But seeing you so damn hot like now, shit. Muna ba di na mapugngan? Andrew, dili ha. Andrew. Dili ha, dili. Isa lang. Di lagi. Please, I'll make it quick. Not unless gusto kang mupasok ko nga. Klaro kaing nagbagong ang akong atubangan. Andrew. Sige. Pero kiss ra ha. Smack ra. Okay na. Kisuha. Di ba ingon ko nga smack ra? Tanawa ra o. Nagkampat na akong lipstick. Bihok bi, kadiyot bi. Manamin ko. 10 minutes na lang o magsugod ng atong kasal. Kinahanglan nata sa silong. Manamin sa ko kadiyot. Kay mga naog na ta. Wait sa. Oy, na-erase akong lipstick. Mabutan sa ko kadiyot. Wait sa. Andrew, sa pang. Dako sa sikadis akong luyo. Just let me. We still have enough time. Uy, nanimbaon na ko si imong hawak sa utang kuko pa. Gusto na pa. Feeling hot with my kisses? Andrew. I will never get tired of kissing you, my love. From this day forward, till my last breath, ikaw lang. Uwalain pa, Cecilia. Andrew. I love you, baby. Di na kita mapungan. Let's make it quick and hot, baby. Ay! Andrew, nakipatong mo kami sa misa. I wanna make love to you right here, right now, Cecilia. Ibu ka talagang bangot si Andre. Andrew, I love you. I love you, Cecilia. Very much.
Og dinhi kasama natapos kinitong sugilanon, Cecilia. Tagsuwat, Marites Barba Albores. Buso direksyon ni John Caraca Pujanes. Musika gipahaom ni Joel Bense, recording editor Randy Tayad, atong soundman Alduin Nakurda. O gani ang mga artista naghatag kinabuhi na itong sugilanon. Sa papel ni Jude, Randy Padayaw Suson, Monique o Jessica Teresa Tirol, Pune o sa iyang nanay, Marites Barba Albores, Milang, Chinina Chantil Chini Minyusa, Roy Aminidil Nakurda, Andre Rantrax, Mr. Falcon, Papa Rams, Conrado, June Caraca Pujanes, Andrew Alex Repulyo Lara o sa papel ni Cecilia Jennifer Dato Minyusa. Sangal sa RMN Drama, kinihigala sa kanginan Joel Bensi, Manamilit Umingon. Dagang salamat sa inyong makanunayong pagpakiguban. Tanam.